No? Trending ang Davao City Oh, day. trending Trending ang Davao kayo. City. Pila naka-adlaw. Murag lingi nimo basta taga Davao ka dapat updated gyud kas nahitabo karon, no? Correct. Atong hisgutan ning mga kinsa ning mga naapektuhan sa kagubot ron. Kining mga taga Indangan area, murag di bebo pud lang among dapit dong irin ba? Oh, kay tuaman gidivert dito ang mga sakyanan nga moagi day may unta diri sa may Carlos P. Garcia padung sa may Milan or padung adto sa Panacandipo. Usually mga alas 9 wa na mingaw na. Karon Pero gabi mga alas 10 wa pa bibo pa kayo. Karong adlaw balik sa klase, balik sa trabaho, traffic pod. So tuod man dong irin, traffic gyud paingon dinhi nga area kay medyo dili siya the usual, no? Nga mga day so traffic man gid na dihang lapita pero mas ning bugat karon ang dagan sa trapiko diha nga dapit tungod kay naapoy mga nangagi. Though naniguro lang siguro sila. Ma-expect ka kung dali ka, malate gyud ka. Malate So ka. mo siguro nga niguro na lang sila, drin na lang sa nag-divert na lang sila og agi. kay gina-check gyapon sa ato ang mga membros kapulisan ang mga moagi pa north ug pa south nga mga sakyanan at tubangan sa KOJC compound Radyoman Maysel. Ang luoy pod kanang mga nagpuyo diha dapit nga why private cars. Yes, Why Radyoman mga Mais. kaugaling motor, di Katong ba? mga nagtrabaho pod mais nga Oo. diha moagi anang atubangan sa komunal. Diha dapit. Oh, diha dapita day. Okay. Perting daghan na. Naman noy G pero kung diri ka dapit sa mga subdivision area kanang diha pa likod sa subdivision. Kato mga nagtrabaho day bisag kagahapon bisag unsa nila pakita ilang mga IDs, di gyud sila kasuluday. Kung ikaw karon dong erin si Pastor Apollo Kibuloy. Unsa may buhaton nimo? I received this sa pagtaral o kaning klase nga matang sa gingon nga due process lagi sa akong kaso kung ako ni pastor. At pinarihas ko kang Pampilo Lacson. Okay. Si Pampilo Lacson kani adto nagatubang og kaso bagya kasama na pagawasan og kanang ordin di aresto. But siya bagya kasama mitago. Hantod nga gi-fight sa iyang mga abogado. Ang kining nga mao nga kaso ngadto sa korte hantod nga gi-revise ang desisyon. Gibaliwala ang ordin di aresto Radyoman Maysel diha pa siya nigawas. Oh. Sumutago So sa kung ka. ako karon naka-feel ko day Maysel og dili patas gi-question ko ang validity sa pagpagawas og ordin di aresto aw natural. Ako yung i-fight akong katungod. So mo na imuhang Mo na akong kung basa. nabati nimo nga murag wa gyud ni nasakto pero kung feeling nimo nga guilty gyud kag ikaw gyud tong naagid kay kalubagon. Oo, natural. Para sa Dabor kalinaw ka sa motago. tanan. Oh, para sa kalinaw sa Dabor ka tanan. motago. Oh, dili. Para sa kalinaw sa tanan. Wa nay madamay nga mga way labot sa aning maong matang sa kaso day Maysel. Oh, surrender ta total. Daghang magkog abogado. May tagpareha ni May magwa ko yung mga abogado. Di away ta sa korte.